makaya, gahi kayo. Ayaw ka balaka, kay ang ngipon ako, perting haita. Dok, naboy magpatuli ron? Naay tulo ka buok nagpa-schedule. Puros ni mga karaang burako. Dok, basidag ko kaya sila mga lags ha? Dili ta mabalaka, kay atong ngipon, hait pa sa atsa. Mo nang i-exercise ang mga panga, kay inig-abot nila, mupalaban ta. Dok, mauna na sila, Dok. Dok, dili tong tuli. Astiga oh. Murabag dili mga pisot. Ang requirements, dala ninyo? Unsay requirements? Katong pipir ba nga pabangagan kay isibo si mong kuan. Kaning ingani oh. Naapod ako dire. Dok, dara dok. Sige. Linya na mo, kay atong i-check inyo mga patutin. Dok, pwede mong utana, Dok. Unsaon pag-process ani? Ang process ane, walay gamit weapon. Ang gamit, ngipon. Lala. Chulaon. Pre, chulaon pa ta. Maka 20 mil pa ta. Karon, bakikang, tintin check. Okay, Dok. Tara, Dok. Gamay ra kaayo, dili ra hadlok. Sige na, plastarin na ninyo kay magsugod na ta. Unay na. Sige. Dok, inayara dok ha. Saba diha, wakay angay, ibulbul na ka. Dok, sugdan na ni? Oh, sugdi na, paaka na. Agay! Di ka may human nagtuli. Dali araw eh. Sige na, tindog na, kay human na. Okay, next. Pre, una na. Dok, kinaya ra ha. Bakikang, paaka na. Pre, okay ra ka? Sige, lakaw na, human na. Okay, next. Ikaw ang pinakalas, pangandam. Ako na dahil last, Dok. Bakikang, mauna ni pinakalas. Wa pa nahabol imong ngipon. Kaya pa, Dok. Dok, di makaya, gahi kayo. Ayaw ka balaka, kay ang ngipon ako, perting haita. Pre, okay na ka? Pre, yapi lang itlog. Pre, ikapon ka.